Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahidan. Maadong buntag may ganas, gikan sa planggana, paingon sa manobela. Maayong buntag katong naminaw nako rong buntaga. Then, di isa ko mag-istorya kung sa analysis aning COVID-19 nga itabo, no? How many months na ta? Di isa ko mag-istorya na. Kaya ko mag-istorya sa next episode kay nag-promise manggug ko sa inyo nga mag-istorya ko kuan lipong. So iko lang na andam-andam na mo istorya sa akong analysis kay kaniyod straight from the shoulders kuan gyud professional. Kay lisod gyud kay istoryahon ako maputol kay mas maayo man gyud ning makita niyo unsay panan-aw sa usa ka doktor sa sitwasyon. Dako kayo diferensya may gala kay mura lisod-lisod istoryahon gumubo. So ang lipong mali gyud na siya may gala nga tagaan day mo Bitaistin, Circ, kanang mga tambal pampalipong. Mali gyud na siya. Kay ngano ang rason nganong malipong mo daghan 1,000 may gala, 1,000 libro na siya ba. So isa-isahon ako siya kuan istorya. Pero kinala nakapatong na mos papel diha may gala kay kung dili di gininyo ma-memorize ni. Sugod ko. Ang nipong gikan sa imong utok, gikan sa imong mata, gikan sa imong dugo, gikan sa imong kasing-kasing, gikan sa imong atay, gikan sa imong kidney, sa tinuod tibuok lawas nato may gala makakos og lipong. Number 1 gyud anemia. Kung anemic gani ka, lipong ka. May bawa na nimo kung tan-aw nimo imong kalimutaw, tan-aw dito sa salamin. Kung luspad gani siya sa normal, amot lang kung kabalo mo kung sa normal ha. Tan-aw ninyo makabalo na mga anemic. Kung anemic ka, alangan mainom yung kag iron preparations, mga vitamins. Ayo, pwede po ng kabilya, lansang, iron man. Ay kaduha may galangas, pirmi gyud na ako madungog ang visual problem. Kinahanglan na kag salamin. Malipong na kabagbasa. Ang ikatulong may gala, ang kanang walay katulog. Kaya ba mo may gala nga mubaba ang inyong pagkatulog sa less than 2 hours sa 24 hours, malipong na. Kung saan na, di alam nga, matulog. Bisa kung saan na ninyo og inom og mga vitamins, pampakusog, pampagahi, sa unsa ba diya, dili. Ikatulog yun na nimo siya kay daghang mga matay sa way katulog may gala kaysa walay kaon. Kay balo ba na nga you can last walay kaon for 40 days. Makalas ka 40 days pero ayog tulog, di ba? Taas na ka isa ka semana, lipong na ka. Matumba na ka. Mula ang panimot, taylo. Ang ikaupat may gala nga makakos og lipong nga dili gyud mo makarealize, ang gikan sa dalunggan. Ang gikan sa dalunggan may gala gitawag nila sa medical term of Meniere's disease. Ang imong aparatos nga naghatag og timbang sa imong lawas. Nganong timbang man mamula ko kung bata pa mo. Pero pagkatigulang, magtagilid na. Magsaguyod ng lubot. Kaya ngano, ang atong Golgi aparatos, may gala, ang kaning murag na ito, murag gyroscope sa atong dalunggan. Importante kaya sa gamay kaya sa may gala, gamay pa sa tungaw may gana ba. Amot lang kung ilang mo tungaw. Kung di mo Bisaya, di mo kabalo kung sa'y tungaw. So, gamay pa ana ng atong gyroscope, ang eroplano, ang barko, tanan nga nagalihok sa mga unstable nga areas, na sila gyroscope. Ang atong lawas na gyroscope, muna gitawag og Golgi apparatus. Isa na, mga linya-linya na sila, mga lingin-lingin na sila nga tubo na ay liquid. Maapektuhan na siya kung nagibuog ka sa gamay ka pa.
kung nadaot ka sa ting ka ng dako kayo kusog kayo nga sound, o madaot po na siya sa taas ang imong blood pressure. So, unsay very common gyud nga makalipong taas ang blood pressure. So, kuhaon ninyo ang inyong blood pressure. Kung malipong mo, pakuha blood pressure. Okay? So, kanay mga butang nga may gala, sa ulo pa lang na. Sa ulo pa lang na siya. Pag abutin mo sa imong liog, kung taas o toxic, na kay toxic goiter, malipong ka. Nga naman, kay iya mang apektuhan ang atong utok o ang atong kasing-kasing. Pag abot sa kasing-kasing may gala, kung nakay toxic goiter, nakay toxic goiter, mupaspas na imong kasing-kasing, gikan sa 70, 80, maabot na siya 120 per minute ang pulso nimo. So, ang pagpaspas kay ang kasing-kasing may gala, dili na siya kadala og eksaktong volume sa dugo, paingon sa imong utok, lipong. Dagan na, no? Dagan na? Okay. Pagkulang sa kaginhawa, asthmatic ka, gikan ka na sigarilyo, na kay sakit sa TB, na kay pneumonia, kana sila nakaapekto sa imong baga, makalipong na siya. Unya, matukag doktor. Lipong ko, dok. Tagaan na kag Bitastin. Mali. Wala gikuha ang root cause may gala. Wa pa ko kahuman. Baga pa lang na. Kasi mention ako ang kasing-kasing. Ang kasing-kasing may gala, muhinay o paspas ang pulso, ang pagbumba, lipong ka. Tiyaw. Di lang gani ka pulsuhan, dili ka kuha ang blood pressure, dili ka eksaminon sa imong kasing-kasing, dili na niya makuha. Kailangan tan-awon jud kag sa doktor. Dili pwede nagkuan ba? Dili na pwedeng mo konsulta ka sa telemedicine. Dili ka pwedeng mo tawag ka sa 911 nga alipong ko. Alangan, wa ka gi-examine. So, dili di ko believe anang telemedicine may gala. Dili ko mo tuo ang mga 911 nga konsulta. Wala. Magbison na gani og diagnosis nga gatubang ka sa doktor, samot na ka ditong mutana ka sa 911. Mali gyud. Ang inyong kahadlok kadi mo magpakonsulta, man tawag lang mo sa telemedicine. Mali po na ninyo. Okay. Ang ginhawa may gala or any obstruction, for example, nagka-pneumonia ka, dili naman kasulod ang oxygen. Pag gamay ang oxygen nimo, lipong. Pag daghan ang imong carbon dioxide, ka sa sulod sa kwarto. Daghan kay nagasigarilyo, lipong-yapong ka ba paggawas nimo? Kay inadequate ang imong oxygen nga masuyop. Nagtigom na ang carbon dioxide sa imong lawas. Okay, adto na pug ko sa kidney. Ate pa, kasing-kasing pag yun mahigala. Any abnormalities kasing-kasing mahigala, arrhythmia. Unsa nang arrhythmia? Magpalyar ang pagbomba sa imong kasing-kasing, lipong ka. Pag naidaot ang balbula sa imong kasing-kasing, madaot man ang balbula sa kasing-kasing mahigala, labaw na gyud na kay rheumatic heart disease. Pag madaot ang balbula sa imong kasing-kasing, dili naka-adequate ang bomba sa kasing-kasing, paghatod og dugo sa tibok lawas nimo, lipong ka. Lipong gyud ka gyud ana. Katong giingon ako nga palpitation, mapaspas, lipong ka. Pag muhinay, samot na ka, matumba na gyud ka. Mabot na below 50 ang imong pulso sa kasing-kasing. Ang dagan sa imong kasing-kasing, lipong ka. Nya, Bitastin, patay kang bata ka. Pag mataas o mag-abnormal ang imong kidney, muhinay siya. Muhinay siya proseso sa kaning hugaw sa atong lawas, mutaas ang imong creatinine, mutaas ang imong potassium, mutaas ang imong calcium, tanang electrolytes mutaas, lipong ka. Luya pa. Muna siyang kidney kinahanglan og dialysis. Magka-glomerular infection, pasabot ana, nalata ang imong kidney tungod kay gipasagdan nimo ang urinary tract infection o UTI, ay gipasagdan nimo, madaot imong kidney, malata, silang duha, lipong pug ka. Di pa gyud ka mahimo og dugo kay ngano ang naa siya hormone nga ginahimo sa kidney, erythropoietin, kana siya mupaingon sa atong bone marrow para mahimo og dugo. Pag kulang ang erythropoietin mahigala,
Anemic na ka. Lipong na po ka. Ha? Pag adto sa atay may galan. Sa atay may galan. Maski siguro 1/8 na lang sa imong atay ga function kay kusog ka kay mo singgit og siya lang wa nagmahal. Bir pa day. O di nabilin sa imo 1/8 na lang. Ang mo trabaho, buhi pa ka. Pero mura ka hubog permi. Kay dili mo siya ka proseso sa imong gikaon. Tanan pagkaon ato may gala iproseso man sa atay. Muinom ka og siya lang way nagbahal beer paday. Og paingon sa alkohol nga gibutang ninyo sa inyong mga kamot kay nahadlok mo COVID kada minuto mag-alkohol. Wala ba mo kahibalo may gala nga kanang alkohol mo adto sa ilalom sa imong panit i-absorb sa atong mga capillaries sa atong dugo. Budagan sa atay, i-proseso sa atay. Kada proseso niyang alcohol, madaot siya. Unya kay wala may replacement ang atay mga manang. Kung sa may nahitabo, sunog ang imong atay. Kung sa nahitabo, daghan kay yung mga babies, ginabutangan og alcohol, kay wala man nag-advise magpamprotection kuno sa COVID, patay kang bata ka. Ano man, ang panit sa baby mahigala, dali kay maka-absorb og alcohol. Labaw na gyud ang isopropyl alcohol. Ha? So, unsa ni tawo? Dili magdugay, taas na kay isa ka tuig, daghang kay tag liver cirrhosis sa tibuok kalibutan. Nganong malipong man ka kung madaot ang imong atay? Daghang proseso may gala gikan sa hormone production paingon sa pagproseso sa mga toxic materials kay ang halos 90% sa atong materials yung musulod sa atong lawat gikan sa baba, gikan sa ilong, gikan sa unsa pa ba injection gina proseso na sa atay mga manang. Ultimo ng inyong tubig, ha? Kidney mo tayo nagka-control apil ang atay noy. Apil ang atay. May untag pwede ta mo palit og atay sa palengke kay kambyuhan na nato imong atay nga nasunog na. Kasi kagamit og alcohol, kulang na lang ilimog mong alcohol para against COVID-19. Mao na siya ang side effects na noy, lipong ka. Okay. Kanitanan mga gistorya na ko sa inyo mga gala. Kanitanan, wala pa ni siya involved ang infection. Naka-infection sa imong kumagko. Nakay diabetes, nakay tumor sa imong utok, tumor sa imong lungs, tumor sa imong atay, tumor sa imong kidney, sa imong tinai, malipong ka, patay kang bata ka. Unsao naman na pagtambal sa betahistin? Ilista na ninyo, isuwat na ninyong pangalan, betahistin. Nanay sa brand name nga Circ. Unsa pa ito uban? Basta, betahistin, B as in boy, E as in elephant, T as in tiger, A as in apple, H-I-S-T-I-N-E. Betahistin, dili na tambal noy. Kanang tabletasan na noy para sa lipong ginapunto ang inyong mga utok. Gingnan ang inyong utok. Wala ka na lipong, nay. Wala ka na lipong, noy. Inom na ni. Wala, tinuod. Kay giatik naman imong utok. Pero ang root cause sa imong lipong, way gipasagdan. Anemic ka, nakay taas ang blood pressure, nag-regular na imong kasing-kasing, nagpaspas imong kasing-kasing ngayon nakay toxic goiter, nakay pneumonia, nakay liver cirrhosis, nakay kidney problem. Patay kang bata ka. Gitagaan na kag betahistin. Mao ni senoy. Nga dili jud ko mo believe. Dili ko mo believe kanang di gani ka eksaminon sa doktor. Sus, in town, ako gani nga naniguang na lang pagka-doktor, di ko pwedeng di mo-examine o pasyente, mga manang. Kanang maistorya lang ko. Maski follow up. Kamusta naman ka, noy? Mangutan na ako, sa may tabo, atong tambal ako yata. Kaya nga, no,
Ako man sa timbang-timbangon. Mug timbang-timbang kung tama ba tong tambal gihatag nako basig isog ra. Bali po man pagkag isog ang tambal. Di ba? Oh. Di timbang-timbang ibaba na ko, ibaba ang kuan, kun di ba kambyuhan. Para dili yung wala gyud side effect ang tambal. Nya most medicine na ay side effect nga lipong. Tanan, gikan sa antibiotic, paingon sa high blood, makalipong may gala. Tanan. So, kinahanglan og examination sa doktor. Kapila na ko ana may gala nga pag-abot sa pasyente. Dok, gikan ko kus doktor kay naglalipong ko mo nagihatag aling sus ang gibutang gihatag betahistine. Pag-examine ako may gala. Stethoscope. Stethoscope, di ba? Tanaw na akong mata. Patay. Anemic pa kay puti pang kalimot tao sa kuan naong ni Dracula ba. Taon. Sus. Santa Cruz Digos. Anemic. Taga-alag betahistine, wala gyud taga-ag vitamin. Oh, stethoscope. Paminaw sa kasing-kasing. Sus in taon tigulang. Naanay palpitation, naanay arrhythmia. Kuha na. Irregular na kayong kasing-kasing, gitaga-alag, betahistine. Di. Usay na may tabo. Lipong lang gihapon. Mauli gini may kala. Mutawag mo sa telemedicine. Mutanag. Sir, unsa may tambal aning makalipong? Tagag betahistine. Patay. Saan yung mga pagkaayo? Ang akong ginapasabot may kala. Nga kaning mga tambalan ni sila. Iko lang na sila nga i-cover up ba? Anong gina-atik ang inyong utok. Para saan ang pangkatulog? Para saan ang mga pain relievers? Kana sila, kung di mo pa itaong na root cause, di na mahuman ba? Magsigig balik-balik, magsigig balik-balik, magsigig balik-balik. Masay tabo. Magka-chronic illness na kamay kala. Pag chronic illness na daghan kay nang apektado ang imong mga systems gikan sa respiratory, paingon sa gastrointestinal, para paingon sa urogenital system. Kasabot mo pati matres. Pati mga pagpanganak, maapil. Muna siya kala na. Ako gyud kung pwede lang, ayaw mo kadlok sa COVID. Ayaw mo kadlok sa COVID. Protection, siyempre, sa pamaylain. Protection lang. Ayaw mo kadlok. Pangitag paagi, nga makita mo sa doktor, examinon gyud mo pag maayo, agikan sa mata, paingon sa tiil kung pwede. Dili mo musugot anang tanaw-tanaw lang, naaday doktor dito sa ambot ug asa to. Isa ka dupa. Alayo kayong doktor, nagtabon-tabon og plastic. Ang pasyente, o tanon lang, naunsa man kanoy? Nag-clinic pa. Santa Cruz Digos. Wala benefits kung makuha ninyo nga nga klase ba. Kung hadlok sila mag-clinic, ayun na pag-clinic kay nga na matamatahon lang mo, sus in town. Mao ni siya bagala, mao ni reality karon. Pwede lang istoryahan lang mo kung sa di ka na mag-examino sus in town. Nagtuon biya mig more than 4 years sa pag-eskwela. Internship pa. Para lang yun mag-examine ng doktor. Nag-specialize para lang yun makita niya. Butangan lang plastic sa tubang, tanaw-tanawon lang mo, masugot ay mo na. Ay. Orag dili mao. So, ingani may kala. Nagani mga simptomas nga medyo broad. Muna yung mga broad symptoms like lipong, maluya, kalintura. Kaya sila mga broad symptoms na may gala. Wala na specific nga sakit nga di may bawaan mo kung dili ni mga himo na examination, dili pod laboratory, examinon yun kagyud. So, nagani kay mga symptoms nga na pangita mo og doktor nga examinon mo. Siya ro di makita no? Makita gyud ba? Nagani kay pasyente nga 8 years old di kay kabalo mo sulti sa iyang gibati. Basta ingon lang siya nga maghiwi siya dagan, maglakaw, maghiwi siya. Ingnan niya yung mama, magdagan siya, mahiwi-hiwi yung dagan mo, dili mo straight. Ko, utok mong gina siguro doy.
Inan ako ang papa. Examine ako, sus, in town. Kuyos na yung itlog ba? Pag kuyos sa itlog, di, yung ko nga, murag systemic ba? Pasabot ano yung nga, murag, tibok lawas niya apektado. Tuwag yan. Nasa tumor dito sa hypothalamus ba? Sa iyang utok. Tiyaw, ako nagamit ang CT scan na ito, Michael. Kani siya, kani mga butang nga akong istorya sa inyo. Dili na siya may bawaan kung labu-labuho lang mo examine. Dili, sus. Di sa pag-unsaon ninyo, dili, gina siya. So, inga ni Michael. Na may complaint? Pa-examine mo doktor. Tagaan ko na mo, patagaan ka na mo medicine, panesiatic medicine, pasabutan na nga pang-relieve sa sakit, pangwala sa lipong, mangingana. Ayaw mo sugot. Ayaw mo sugot. Labaw, nagigwa kag-examine. Kaya dili gina siya acceptable na higara. Kung dili pahitao ng root cause, kaya muna trabaho sa doktor, unsay saktong tambal para diha. Kung maaman, kung walay tambal, i-explain sa pasyente nga kani ang sitwasyon. Kung walay tambal yun, is-explain mo. Mangita mo, anak, kailangan, naamoy rights nga makibalo nga, unsa man yung tambala imong gihatag sa ako, Dok? Pangwala ni sa lipong o pangwala sa rason nga anong nga malipong ko? Isa no? Pero sa tinuod, kamo may pildi ba na ba? Disadvantage kay sa inyo ba kung di mo kay balo, kung unsa gyud inyo mga sakit, nga tagaan mo tambal nga wa mo kasabot. Pag inom ninyo, nakagasto na mo 10,000. Kagasto, prasto manang. Taga tambal pras kasing masamot sa kalipong. Ingo, undangi na. Adto laing doktor. Basta gani ka, ang ako lang i-assurance sa inyo, Michael. Eksaminon gani ka pag maayo, pangutan-on yung ka sa imong history, iya yung i-discuss sa imo sa problema nimo. Assure ko sa imo ba? 95% makuha na yung diagnosis, tama ang iyang tambal, mawala yun ang imong gibati. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Kamong mga magpakonsulta karon sa ako, my God, dili ko mag-clinic, wala may triads, wala may mag-examine sa pasyente before mosulod sa among clinic. So, holiday man sa Davao, dili may maka-clinic. Kay nana may patakaran sa DOH, my God, ang examinon sa mo, pagutanon sa mo kung asa mo gikan, na posibilidad ba nga daghan kaing COVID sa inyo. So i-screen sa mo bago mo maato sa among clinic. Pero sa ako may gala, ay gina makita mong doktor pero mamagid mo may patakaran sa DOH. So dili ko mag-clinic karon. Mag-clinic na ko sa Tuesday ugba. Kamong labaw ron ko tong gioperahan ako. Sorry lang gyud, pwede pa mo makaanto sa bisa ka adlaw. So sa Tuesday na ugba na ko mag-clinic Labaw na tong promisa na ko nga kuhaon ng tahi na ako'y himuon nga sa inyong operasyon. Antusi lang gawin. Sunod simana ugma na ta kita. Ang among numero may gala sa text is 0915-483-1315. Kana lang yun ang pwede ninyo gamiton sa pagpangutana og sakit. Dili pwede ang katong akong personal na numero kay para gyud to sa ospital, para lang gyud to sa mga doktor, para lang gyud to sa mga nurses o para sa mga pasyente nga bag-o lang na akong i-operahan. Dili ta gyud mo tubagon dito sa akong personal number. So kanira gyud 0915-483-1315. Maski nagkatong gioperahan ako sa 5 ka tuig niagi. Katong gioperahan ako 20 anyos niagi. Agi pang tagaan mo sa akong personal number pero di nito inyo pwede gamiton. Mangutanang sakit sa ulo, sakit sa dughan, sakit sa tiyan. Dili pwede. Para lang yun sa emergency nga pangutanan. Okay, so daghan man kayo mapangutanan na rin may gala, napay-isa ka kilometrong pangutanan, ayaw na yung taas sa inyong text. Diretso sa sakit, ayaw na mutangi dito, panahon ni Mahoma, panahon ni Marcos, panahon ni Aquino, ayaw na siya. Di ko kabaluan na. But 2 years, 3 months, 6 months, nga na ninyo, ibutang dito sa iyong text.
Ha? Klaro ko sa inyong gibati. Ang gibati gid ako gusto may kara. Dili ka na say resulta sa akong ultrasound, sa resulta sa akong X-ray dili. Uy, di ko na. Kung nagkamali itong doktor na mo request sa kuan sa imong laboratory, which I do not need. Unsa na kapag-diagnose? Importante sa akong unsay main complaint nimo ba? Chief complaint. Unsay pinaka problema gyud nimo gyud? Butang nga nimo og history kana sa nagsugod, butang og associated symptoms. Ang pasabot sa associated symptoms may gala. Katong gibati nimo prasana nagkalibang ka, nagsakit ba imong tiyan, nagsuka ba ka, nagkalitura ba ka, pagkawala nimo paghuman nimo og libang, nawala ang sakit. Kana ba kana mga associated symptoms kay kana siya mo pinpoint dito sa diagnosis, proper diagnosis. So kung bisag unsa na inyo pamutang diri, wala. Okay, pick 0936-668-0587. Taga-Samal. Unsay tambal aning binhod nga tiil. Ang lapalapa, mura puno sa binhod. Unya, og akong i-straight akong tiil, mugahi akong tiil padulong sa hawak kintaw ng unoy. Walay edad. Babae maglalaki o bayot ba? Ayaw kalinti na siya. Kadaghanin ni diabetic ka. Wala makontrol imong diabetes o dugay na. Ang tambal nga imong ginayong para sa diabetes dili mao. Mao na number 1 nga cause. Ay kaduha may gala na ay bara ang iyang mga ugat sa tiil. So, patanaw og doktor, pa-examine ang blood sugar para may bawaan. Pero sa tinuod may gala walay tambal siya. Pag magsugod nagbinhod ang imong tiil, walay tambal. Ang vitamin B complex useless. Ang binhod sa tiil dili makuha sa pregabalin, gabapentin o katong mga neurogenic medicines. Pasabot ana nga Dodretso, ang pain reliever sa imong ugat. Wala na siya epekto sa binhod sa imong tiil. So useless na siya. Kung naaman galing ng binhod sa imong tiil, protektahan nimo ang imong tiil nga di masamad, dili mabugnawan, dili mainitan, dili ma-infection. Kay once ma-infection na ang imong tiil nga diabetic ka, at the same time dili maayo ang supply sa dugo, putulation. 0910-307-2535. Female, 70-year-old, kabantian, akong ulo, duha na ko bulan, inom na ko Ambroxol, ubo day. 5 cup. Mubo ko sa gabi, kaya lang og sa adlaw, panagsa rapod. Gahi akong ubo. Salamat, Dok. May pa imong ubo. Kay gahi pa. Ang kading ubo nimo, di ba nagstorya bang kung asagikan o unsa ang rason nga mag-ubo ka? Ang isa sa rason nga mag-ubo ka na kay post-guanal drip. Unsa may Bisaya ana? Post-nasal drip. Sa pag-Bisaya yun, nagatulo ang sipon gikan sa imong likod, sa imong ilong, paingon dito sa imong tutunlan mo nang mukatol paghigda nimo. Pagtindog nimo, wala. Muhutoy ka sa kadlawon, muhutoy ka sa pag-alas 10 sa gabi, sa pag isa ka tarong ang Ambroxol imong inumunong, wala, dili na maayo. Ipatanaw ng doktor, kay x-rayhan mo na ako na manang, tanaw na ko kung grabe na gyud imong sinusitis, kay mo na ang main reason nga nung mag-post ko ini drip, pagdaghan na bombahan, paggamay pa antibiotic. Tingnan na siya may gara. Simple na guna siya, pero kinahanglan physical examination. Dili na siya pwede mata-mataw lang ka, di ka-examine imong ilong, ay wala eh. Sa pag-usaw na butang antibiotic ka na, di maayo ba? 0948-774-4171, 62-year-old female, buhangin. 2017, naoperahan ko nimo para asa gani ang ator basta tindok. Magsakit man akong mga tudlo sa tiil na tapad sa imo na gioperahan. O bikugan ang parte akong leg dapit gihapon sa operahan. Pag magtumar ko ani, please advise. Ing ani ni siya day.
Magsulti ka kung sige operasyon ako eh. So, in taon, 1,000 ng ako operasyon sa tiil lang ba? Giputol ba na akong kumagko, gikuha ba na akong sis, unsa ba akong gihimo? Kung nagbinhod siya, way labot ang operasyon. Na siya posibilidad nga na kay diabetes pod. Ang itol bastatin walay role. Wala na siya trabaho sa imong tiil. Kung maglipong ka, undangi in town. Undangi bisag unsang tambal mga manang. Malipong gani ka na sa di ka di maayo. Unsa may purpose sa pagkabuhi? Ha? Nga mag-suffer man ka sa imong mga tambal. Undangi. Ha? Dili nga na mga manong magsakripisyo ka, lipong-lipong na ka, sakit na kaayo kada inom na mo, padayon, baka in town. Mura ka gilatigo ba nga, ningon ka, dugangi pa. Unsa man tao na, unsay purpose sa pagkabuhi? Sabay Bisaya, ano may gala. Yung kadumdum. 0926-383-5679. Female, 64-year-old. Atong Webes, diha ko multitest. Nagpa-check up sa akong mata. Pag uli na ko, sakay ko taxi. Unya, ang driver kay murag giubo. Pagkagabi, giubo ko og sipon hangtod karon. Mahadlok ko magpa-check up. Usaan ni Doc. Ay, gusto ni mo, huri-huri. Ipatagna na lang. Ha? O dili, ipatutfor ito sa plane. Patanaw kag doktor in tao nang may dili na siya pwede. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wagid. No, Doc. Oh, pusgahin mo tingog kay di na ako madungog. Samot na to naminaw sa panabo. Oh. Kusga. Tanong ta, Doc ba? Oh, kusga. Nanto ko'y pangutanos mga Doc. Oh, sa may pangutana ni Munoy. Kanang na-disgrasyag motor, Doc ba? Unya, 46 ang edad, unya ngulngul man yang pangadok. Naigo rin yung panga. Oh, naigo, Doc. Ay. Na-crack niyang ubos-ubos gamay sa may mataga ni Doc. Na-fracture? Oh, murag na ni-crack yang ubos sa mata, Doc. Kanang bukog bitaw, Doc. Nagitom na nagitom. Nagitom sa ubos sa mata. Nagitom yung iyang mata. Pilmero, Doc. Niya magsige Doc ngulngul. Malipong siya, Doc. Nya. Malipong siya. Unya. Mo gani akong ipungutan na si mo, unsay maayo ka. Unsay maayo anak, Doc. Gitanaw na siya sa doktor, wala pa. Oh, kita na, doktor. Gi-x-rayhan? Oh, sa ipasa man to siya sa Davao, Doc, sa surgeon po. O gi-x-rayhan siya? Gi-x-rayhan? Oo. Walay nakita sa x-ray? Dili naman daw siya dapat x-rayan, Doc, kaya nakita naman daw ang crack. Wala siya gi-x-rayhan. Giyon sa man pakibalo sa doktor nga na-crack. Mao gani. O x-ray X-ray siya kay kanang ang atong papangig dong. Basta gani maigo na maligas na siya gabay, ma-fracture man tong iyang kuan, ma-fracture man tong iyang sakit dili sa kilid sa dalunggan. Kina lang x-ray, di man na siya pwede matagnaw may x-ray ang mata sa doktor na unsa x-rayhan Okay? X-ray na, Doc, wala CT scan, Doc. Kung nagdipong-lipong siya, kinahanglan CT scan po. Isa na lang, CT scan. Para matibuok utok. Mao gani, Doc, nga malipong man siya niya, makuya pa nung sahay, maglipong-lipong gani siya. Ay. Santa Cruz de Gos. CT scan na siya doy, i-admit sa balik sa hospital. Niya ipa-CT scan. Kay lisod. Rag tanaw na ko na say cerebral concussion ana siya. Cerebral concussion. Sige, pa-x-ray, ipa-CT scan yun. Ibalik, kay basig musukan na siya, patay. Naglisod Doc, na kay ang sulti sa doktor, Doc, niingon man nga di na kailangan nga i-CT scan daw, kay nakita na ang crack. Ay, in town. Ipa-CT scan. Na doktor kagapay nag-ingon. Para maulaw, dili ka CT scan. Okay? Okay, sige, Doc. Sige. Murag manhaay sa imuhan. Sa imuhang kuan, Doc ba? Imong clinic, Doc. Manhaay sila. Ugma na lang siguro, kaya di man ko mag-clinic ron. Ugma na lang siguro kung ato man sa clinic, ha? Sige, Doc. Salamat Okay. kayo, Doc. Salamat kayo, Doc. Sige. 0975-550-3952.
kumuta na mo mga manang. Kaya balo na kung sa'y problema. Mag-CT scan pa ba ko? Confirmation to ang CT scan, no? Dili to ingon nga astig na kay ko, nga 100% ko. Masig naay laing problema ba? Naay blood clot sa utok. Di na nimo makita. Unless neurological examination ka, unsa man ang kabawa ng neurological examination, imo na sa tanawon mga ugat-ugat, mga unsa nabay paralysis sa isa ka pika sa iyang naong, sa iyang dila, nabay paralysis, mga nga nami buwan man imo na blood clot dito sa ibabaw, sa utok. Pero mas maayo ma-CT scan, ano CT scan, di CT scan para sigurado. Di ba? Oh. Practical lang na sa mga manang. Dili mo na sa ingon nga astig yung kay ko. Dili ay. Practical na mo nagi eskwelahan na mo in town 0975. Hello, good morning, cellphone. Hello, Doc. Maayong butag. Kaya may buntag ko, Doc. Ang ako bang, nag-edad ko o 75, Doc. Unya, Ang akong pagkalibang, kanang gagmay, lagid kaayo ang magawas, usahay ko, ako'y panahon nga daghan. kapila ka malibang sa isa ka semana. Adaan lang man ko malibang, Doc, pero matingala ko, nga kalibangon pa ko, pero dili man gagawas. Uy, naggamit ang kagkapayas, pagpahumok sa tae. Mga sinukot, dulkulak. Amuti ako di kaan, Doc. Nya di gihapon. Gamay ra gihapon mo gawas. Katong isang gabi, nanihapang ni kamuti, daghan hinon ang gawas. Okay. Ang kinahanglan nimo nang kinahanglan ka og kanang barium enema, labatiba ng X-ray. Asa man na nako ko anong, Doc? Sigurado gyud ang wala sa hardware day, sa hospital ra gyud. Okay? Alam nga mo ko kadto kang hardware. Sa hospital mo gyud. Makatawa ra ba ka? Ha? Paliton rin na nato. Dili na paliton. X-ray na siya, matuka sa hospital, hatag silang mga panglabatiba, mga ingana, niya himo na pagasunod adlaw. Kanang urag labatibahon ko ba? Oh, okay? Sige, Doc, Sige, salamat. may buntag. Kana ba, usay mo katawa lang mo maingon ko nga wala sa hardware pro. Naabay mga tao nga nagagakuan. Maingon na, Noy, palitan ning tambala, Noy. Asa man ako ni paliton, Dok? Ino pa yung mutubag yun ko nga alangan sa hardware nga to mas butika na. Ha? Okay. 0955 tepa 0975-550-3952. Maayong buntag, Dok. Kung ang tao, Dok, walay kaon sunod sa isa ka semana, tubig lang, maka-ulcer ni Dok, dili gyud in taon day. Wala, pahaon na sa inyong utok nga ang ulcer tungod kay wa kay kaon. Dili. Ngano wa malagi na ulcer si Jesus 40 days and 40 nights wa ni kaon. Wa malagi sa ulcer. Sa Biblia na yun ha. Daghan kaayo mga mag-hunger strike mahigala. Sa una uso man ang hunger strike. Wala nang ulcer ay. Di na set ko ni wa kay kaon ulcer ka wala eh. Hello, good morning, cellphone. Wala na eh. 0955-927-3262. 58-year-old babae. 9 ang anak ay intahon day. Wa gyud ka mo gamit og kanang contraceptive day. Kalinan na ako'y ubo sa una og madugay na magluwa nako og dugo. Gipa X-ray na daw o gipanmayuan ko og sputum, wala ko makahatag kay napa-check up ko og lain na doktor, nawala akong ubo sa tambal, nagihatag sulod sa tulo ka adlaw. Naulian ko pagluwa nako dugo, naa ko'y kalintura. Wala kay kalintura, tinuod kaha nga TB, Dok. Di ni siya ma-confirm day. Di na siya ma-confirm kung di gyud ka ma-X-ray, ma-sputum. Ang sputum confirmatory na sa ang nakita sa chest X-ray na kay TB.
Ang ikaduha may gala, i-confirm po daw siya kung na-expose ba siya sa TB. For example, testing na PPD, may baon na siya. So, kinahanglan ipang-add chest x-rays plus sputum plus PPD plus history plus physical examination equals TB. Daghan ba kayong sakit nga magluwa kag dugo nga walay TB. Daghan kayo. Isa dito ang bronchiectasis. Unsang ng bronchiectasis ni buto ang imong ugat sa imong baga. So, saan pa na? Wala. Ngita gyud pagi nga makuha to 0915 622-4190 75 tagong na ako'y prostate ihi gamay o libang gamay kung dili ko libang tungod bani sa prostate dok. Serum creatinine 0.5 okay ba na siya dok? Salamat sa pagtubag. Noy, ayaw gyud pasanginli lisod kaning bulanon mahimong Tagalog ba? Ayaw pasanginli ang prostate nga di ka kalibang. Ayaw gyud. Kay gamay ra kaayo ng lugar nga gipustihan sa prostate mo. Kadako sa agianan sa tae nga ang prostate imo pag yung pasanginlan intaw nang hilom-hilom lang na diha. Bisa pag unsa kadako na imong prostate no dili gyud na bara sa imong paglibang. So, paitaon sa rason nganong di ka kalibang. Naaba kay polyp, naaba kay anting-anting dito sa sulod sa imong lubot, naabay sama dito sa imong lubot, naabay ni nanubo dihang mga anting-anting. Di tanaw na sa X-ray, di ba? Barium enema. CT scan. Sa tinuod may gara, ginatanaw ginako ng ang cost ang sa itaw sa Bisaya ang cost sa pag X-ray, pag barium enema, pag CT scan kay timba. Ingon ko sa inyo nga CT scan tanan di. Pordoy pwede na inyo mga porhol iprinda ninyo. 0912-380-8818 93 years old, lalaki. Unsa ang simptomas sa pneumonia? Noong, lisod ginawa. Sakit dughan, sakit likod, magluwa kag puti, aguman magyelo. Basta ang una, lisod ginawa, pneumonia. So, ang nanay problema. Kung di ka maginawa na kay pneumonia, ipa-x-ray. Kaya daghan pong laing sakit nga maglisod ka ginawa, Rhodeodyne pneumonia, COPD, bronchial asthma, chronic obstructive lung disease, in town, dako, daghan kay lagi mo lagi kinahanglan gyud doktor bisa kung saan gyud bisa pag kung saan sumada doy. Bisa pag kung saan sumada, abot lang iya po kas tindahan kinakay utang 0945 086 8085 64 female permi kulbaan labi na gikan matulog ug human mukaon unsa ni dok ay tawo na sintomas sa toxic goiter nila. Medyo daghan pa istorya na di ta mahuman. Daghan pa kay papel diri sa tubang nako 0977-491-0800 dok unsa tambal sa GERD. Sigurado nga GERD na day. Sigurado gyud nga GERD. Kaya na ako'y nakita pasyente nga GERD daw siya. Gi-examine na siya doktor, gi-x-ray, gi-upper GI, gi-endoscopy. Wala. Di GERD. Pataka lang mo. Ang simptomas ninyo isulti na. Mangonsulta ganay mga doktor kagabi. Ayaw ng diagnosis. Diagnosis mo na sa doktor. Bahala na kung say highfalutin diagnosis sa imong doktor. Basta dili ako nag-diagnose, simptomas imong ihatag. Sakit imong dughan, mo hapdos, aslom imong tutunlan, mo sakit imong kuto-kuto, kumukaon ka, sakit imong tiyan. Kung di ka mukaon, mo sakit imong tiyan, GERD. Wala siya. Pero may Dok, okay GERD, si tambal. Wak kakyapi. 0947-0948-918-6875. Lalaki 38-year-old, Dok, na ako'y burot sa may liog. Left side, tapad jud aning may bukog. Medyo bukog siya.
na vertigo ko dok. Mo kaya di hinungdan sa lipong dok, possible. Ha? Wa may dili posibilidad sa ilalom sa kuan sa langit, masigali sa impyerno na gihapon. Pata na ako doktor in town daw. Ha? Para pag sure ba, pag sure. 0915-688-7301. Papa na ako, 65-year-old. Kung mabangon siya o mutindog, dili niya mahimo kay musakit iyang ulo o wala siya kung sani? Wala siya kung kinahanglan panamong dalayon. Sani? Dili man ni Bisaya. Ang finding sa iyang CT scan dok kay cerebral hemorrhage daw. Pero makastorya pa siya. Gamay pero muabtan pag nagulian. Ay sus, intaon kong cerebral hemorrhage. Ito, bagi undangon ang pagdugo sa iyong utok doy. Ha? Kinala mo, human gina siya. So, wa tay panahon, may gala. Lamay ka istorya sa inyo ba? Sa isa katuig. Way putol-putol. Dagan kay ko may istorya sa inyo, pero wala, mag-itay panahon. Taga na ito panahon ng uban. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kangin.